everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ipadayag naman ka siya sa iyang hingpit na giyong pagbasol. Dili pa ka na paiko, Misael. Magpahibahol lang ko ni mundaan. Kamamatay gid niya siya. Expected na ginang mahitabo. Gusto ka. O kay kaaway man siya. Dako sab ang posibilidad nga magkakuros gid niya ang among masigkadalan. Oh, Misael. Andam ka na bang makita niya siya nga muligtas sa imong atubangan? Ambot. Kagaw sab siya. Busa sa musugot kitag sa dili. Hukman sab niya siya sa esquadro. Muhangyo lang ko. Ayaw sa akong atubangan. Glina, Ang pinakasubo nga realidad, maong igsuon paghihapon ako siya. dili pa gid kahugot sa imong desisyon. Nga magbayad gid siya sa iyang kadautan pinagis kamatayon. Magsulti lang niya tabahin, anak, Misael. Samok pa kayo nga kung una-una. Sabta lang sa si Inday Glena. Ambot pa ng babayan na may. Di man masabtan. Sudo gawas naman siya sa iyang mga desisyon. Dili man sabdato siya mabasol. Kung sa ilang panagkita o balik sa iyang igsuon. Kalit ka ni patigpapaw ang kukma sa ilang pagkamanagsuon kaysa kasilak. Papasalamaton lang hinoon kay ko niya. Kay maayo kanyang pagkatiman, Mama Debbie. Diha ko anang babayhanan ni Bilip kay pinangga kyud kaayo ko niya. Tingali kay wa naman siya mga ginikanan, ma. Basin, kay ang iyang pagtagad o pag-atiman ako, sama kyud sa kaugalingon niyang inahan. Hindi, chikading. Maka na ako pang-answer, oy. Okay. Ina chikading. Mituyo yung pagbalik din aron diha ko nimo magpakisayod. Sir, oy. About sa, unsa man yun na, oy. Kinsa ang tao nga midagit ug ni among amo sa kong isuon ug gitinguha kining patyon. Sorry gid kayo, sir. Sige pa sidanaan ko ni Daglina. Nga di gid ko pa sa baon bisag nga na nimo. Pues, akong mando karon masulti ko. Ayaw lang ko gusing kahigon. Mahadlok ba ako diri na? Ay, Ayaw taon. Uy, maluoy ka na ako. Kuan man good. Nakasaad ko sa imong manghod nga tumano na ko ang iyang giingon. kinsa ka na nawag mo? Ah, Kinsa ra? si Daglina. Oh, sigli na. Kung patson ko nimo, musamo to kasuko ang imong manghod. Mo kaniti man tungod kay pag-abot pa lang nimo ganiha ning ako pa ni May, nakachat akong daan niya nga niya ka. Unsa man to bago ni nako yang tawag o di? Nampak. Tumaga na. Oh. Hello, Daglina? Hello, mamita. Unsi gibuhat anang pangisdiha nimo? Daglina, oy, iya matingal akong patsyon, day. Unsa? Ida, palaguton niyo ko aning pangis na kong igsoon. Ha, hilabtig suway si mamita inday chikading kay magpinusila yun niya ta. Nagdali kami biya si Glina nining compound sa academy sakay sa motorsiklo. Uy, asa bagkada ito siya? Wa man lang gani mo respetar og pananghid.
Ay, tigalig dinalian kay tong iyang giadto, Misael. Ambot lang ka, ma. Mas maayo nga ni Anika. Kipaabot tayo ka, Neglina. Gihulga ni mong patsyon kini si Mamita Inday Chikading. Sige! Patya sa akong atubangan kay magpinusilay gud unya ta. Neglina. Mura yung nilupad ako espiritu ganiha, Daglina. So, din kitiunan ko niya ana yung pistola. Dako kay kung utang kabubuton aning Mamita Inday Chikading. Maong hapit ko na lang palupara ang motor para makaabot lang ko din eh. Wa ko lang tuyo. Mao lang ang magpakisayod kung si kinsa ang nakaingon sa imong ginanatan. Salamat sa imong pagtuman sa imong kisaad nako, Mamita. Nga dili gyud ka musulti ining tawana. Nakahibaw kayo ha? Nga pinangga kayo tika, Daglina. Pangayon ako rin mo ang pasaylo, Ida Chikading. O, sorry sa kayo, Neglina. Sa sunod, kung mag-inuoy gani ka, ay agyud paghimo og dautan sa mga tao nga dako kayo og nahimong tabang nako. Sama aning Mamita. Usman ako. Sorry kayo. Puset! Palpak ako nakaw. Abi na ko og masayran ko na yun ang bahin sa tao o mga tao nga nagasaha sa kumangot. Ha! Magkanagot! Kanang Major Gaspar nga na-remove na sa serbisyo, Dad. Maugyaday ka ng labing higpit nga kaaway sa eskwadro, Daddy Mark. Oh, ihali ha. Kung naana ka na siya karon sa usa ka dakong sindikato, nga sa ato pa, influensyado day gihapon kaayo siya, Daddy. Gusto ka, iha. Maong magmatngon gihod niya ng tawhana sila si Glena ug ang eskwadro. Daddy Mark, Magkainit ug magkainit pagyudon niya ang inkwentro tali sa duha ka habig usaon niya ning mga adlaw, iha. unya, kung simba ko sa kanila ni Miss Glenn ug Miss ilang mapildiha, Daddy. Hindi lang unta ka na itugot sa gayon, iha. Dad, Dako ang papel alang sa reforma sa kahusay ug kalinaw sila si Glena ug ang eskwadro. Mao nga panalipdan lang unta sila sa Dios. kano na gid kumupatig ka pala ka para ni Misael. Love gid kayo na ako siya. Og na-feel sab na ako nga parehas ming duha nga mahal na mo ang usa-usa. My God. Hinaut po unta nga madawat sa akong amahan ang among relasyon. Walang unta siya pagsupak ni Misael. Misael. Dilikid na ako makalimtan ng imong kibuhat na ako netong gabi una. Bisan pag nakainom ko. Pero nahuwasan ko pinakalit na itong gibuhat ni mo na ako. Nga wagid na ako sukad matilawi uban sa laing lalaki. I love you, Misael. I love you so much. Ikaw lang ang kuwan nilain pa nga akong mahalon. Di na kinako makalimtan ang naitabo na mong aliha. Ang pagpakig-uban niya atong kabiuna. Mao ang pinakanindot nga naitabo sa akong kinabuhi. Huwag ko magdahom. Ganyan itong kabiuna. Ako naangkol ang babae nga sa hunahuna aran ako gipangandoy nga higugmaon. Kinahanglan magpabili ng akong kahanas sa pagtarget ginamit ang pistola. I-maintain ko lang yun ang akong pamulso. Aron way sipyat kung mo atake ko sa kaoy. Egay na, medyo gaspal! Larga na! Ila na dayon daling palangga! Ila na!
Napagid mo bahar, Madam Ching. Boss ay tanan talkit. Ako na bilib sa ako, darling palangka. Oh, darling palangga. Ug kung akong ikahinagbo ang akong labing higpit nga kaway. Kanang General Mart Oknes. Nga usa ka retiradong opisyal. Ug kanang eskwadro. Bukan gina ko sila sa ilang mga o. Oh, sige. Ikaw ka na pahuway na, ha? Relax na, ha? Okay, akong darling palangga, Madam Ching. Okay, tana. Ato ka na tasod, mansyon. Aron pahuway si ikaw ba? Dali na. Kana atol ni ba? Tawag sa ko ba? Atol ni Ambrosio Ambot. Unsa iyang tuyo? Siya ka na pahibaw. Nga pasa ka na kaso a PNP batok sa imuha. Sa kamatayon sa duwa ni mo kani kaupan polis. Expected na nako kanang mahitabo. Nga pasakaan ko og kasong kriminal og administratiba. Oh, kana. Huwag ko mahadlo ka ng mga kasuha. Kay naa ang markang dragon nga mo'y akong manluluwas. Ikaw ka na pinangga sa Madam Ching. O ikaw ka na pinangga sa talayan. Ikaw na kay bahin sa imo sitwasyon. Ang big boss na amin lang China. Si Master Boss Lee. Salamat, Madam Jane. Ug, excited sab ko nga mahimamat sa personal ang big boss sa triad nga si Master Boss Lee. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.